Sultian ta mo. Ang wala nagrespeto sa mga pastor, wala pod nagrespeto sa Ginoo nga maoy nagsugo sa mga pastor. Lisod ning atong gamiton ang ngalan sa Ginoo para ingnon tang tuuhan ta sa gitawag og mga tao. Nahulog nga ang pulong sa Ginoo or ang nakasulat sa balaang kasulatan gihimo natong kapital aron naatay tawag ining personal gain ba, kung baga. Kini nga tong higala nga pastoy, ingon pa niya kung dili daw ta mo respeto daw sa mga pastor, wala daw nato girespeto ang Ginoo. Remember nga diha sa balaang kasulatan, mga sir ug mga ma'am, pag maingon ta og pastor, for example, ang atong Ginoong Kristo, St. John chapter 10 verse 1 na following, siya tinuod nga pastor. Pero sumala pa ni San Pablo, siya ang pangulong pari sa pagtuo nga atong gihuptan. Hebrews chapter 3 verse 1. So entonces, mga sir ug mga ma'am, ang tinuod nga pastor, kung ato ang basahon ang balaang kasulatan, pari. Dili kay pastoy-pastoy lang nga gitawag og dili pari. So pag naati makita nga mga nagpailang pastor pero dili gani na pari, fake na, bugos na nga pastor-pastor. Number 2, ang tinuod nga pastor na ay koneksyon kang Ginoong Kristo. Buti pasabot kanang mao nga pang ang mga pastor gi, ang but pasabot ako gipadala sila gikan sa gitawag og laray sa tuang Ginoong Kristo. O tanawa ng sa balaang kasulatan, di ba, ang mga apostol gipadala sa tuang Ginoong Kristo, St. Matthew chapter 28 verse 19 to 20. Pagkahuman sila pod nagpadala pod, nagapandong pod sa ilahang gitawag og mga kamot para ipadala kadtong ilahang mga disipulo. Og same gihapon sa ilahang mga disipulo, nagapandong gihapon aron pagpadayag nga sumala pa ni San Pablo nga unsaon man pagdawat sa pagtuo kung walay magwali, unsaon man pagwali kung walay pinadala. So buti pasabot kining maong gitawag og tinuod nga pastor na ay koneksyon kang Kristo ug sa mga apostol og gipadala ang iyang authority, gipadala siya from the apostles. So kung naay mga pastor-pastor nga buto lang karon nga gitawag og panahon, mga sir, mga ma'am, niya ang ilahang pundok ipangtukod lang og Amerikano, walay koneksyon sa tuang Ginoong Kristo. So buot ipasabot kana nga mga pastoy-pastoy dili na iya sa atuang Ginoong Hesukristo. Ug kabalo ta kinsay kinsay kauban ana, kinsay iyahang tawag ang agalon ana, ang agalon anang maong gitawag pundok ka ang yawa. Muna sa kuang giyong ganina nga kining mga tawhan na gamiton ang ngalan sa Ginoo aron lang naa sila personal gain ba. E sumala pa na Ginoong Kristo, Roma Kapitulo 16 verse 17, ingon pa ni San Pablo nga hangyoon kamo mga igsuon nga magbantay ug maglikay kamo ni adtong mga tawo nga mobahin-bahin kaninyo, musupak sa inyong pagtuo. Kay kining mga tawhana wala mag-alagad kang Kristo kung dili nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong mga tiyan. Sumala pang San Pedro, 2 Pedro Kapitulo 2 versikulo 1 hangtod 4, kining mga tawhana manapi kaninyo. Nga dadon ang ngalan sa Ginoo. Walang kung sa kuan pa sa mata sa balaod kung naay kriminal nga mopatay og tao, sa mata pud sa Dios naapoy gitawag og mga kriminal. Mo ni mga pastoy nga nakigkompetensya sa iglesia ang gitukod ni Kristo, gamiton ang balaang kasulatan aron ang mga kalag sa mga Katolikong inosente malaglag sa impyerno. Kini mga pastoy-pastoy nga atong makita sa palibot karon, mga murderers of souls man na sila. Tigpatay nagkalag. Kay ang tinuod nga pastor, pari. Ang gitugyanan sa iyang iglesia mga obispo. So kung naay nagpatuo-patuo nga pastoy-pastoy nya way connection kang Kristo, ang ilang pundok gitukod og Amerikano o nya dili pari, bugos na, fake na. Nya ingon magrespetuhon, respetuhon na mo itong tinuod nga pastor. Ngamo nang pari. Kamo kay pastoy-pastoy man mo, mga murderers of souls man mo, so ang buhatan na mo, pangbukuhon o pangtanggalan tamong maskara.